hulagway ni Kristo. Sa imong hanahuna, unsa kahay buot ipasabot kung magisgod kitag hulagway ni Kristo? So sumala diha sa unang Juan 2:6, atong makita ang giingon sa balaang kasulatan. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Kristo. So makita nato ug masabot nga dili di kini literal nga hulagway, kundili espirituhanon kini siya ug kini nagatumong ngadto sa mga nakaila kang Kristo, ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. So ngano man nga mao kini ang uluhan niini sa atong nga paabot niini karon, tungod kay tumong kini alang gayud sa mga magtotoo sa Dios, ngadto kang Ginoong Hesukristo mismo, sa mga tao nga nagasunod ug nagtuo kaniya. So aron nga mahisama gayud sa kinaiya ni Kristo. So mo kini tumong niining maong pagpadangat sa mensahe sa Dios. Nya unsaon man nga mahisama sa hulagway ni Kristo? Galatia 5:22 ngadto sa 23 maoy mutubag niining mao nga pangutana karon. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapaubsanon, ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Karon ato ang hisgutan ang tagsa-tagsa ka mga hapig nga gihisgutan ni ining maong bersikulo sa Galatia 5:22 ngadto sa 23. Aron nga mas masabtan bagid nato unsa kining hulagway ni Kristo nga dapat manaa sa ato nga kinabuhi, ingon nga kita gitawag og mga kahayag nining kalibutan nga mangitngit, mga kaigsuonan. Matud pa dinhi ang una, makita nato ang gugma. So kung maghisgot kita og gugma, dako kayo ni nga butang, dili ni siya basta-basta. Gani kun ato masabdan, wala ta sa kalibutan kun wala pa ang gugma. Dili po ta kaangkon sa kaluwasan kun wala ta higugmaa sa Dios. Kung wala po higugma ang Dios alang sa kalibutan, syempre wala maabot pud ang kalibutan ug wala pud ta mahidangat karong pumura. So ingon ana ka importante ang gugma. Kinahanglan nga masabtan nato usapod sa makita nato sa gugma kining sakripisyo. So kinahanglan naagid pud kay pagsakripisyo. Labi na diha sa imong paghigugma ngadto sa Dios, imo pud gyud nga sakripisyohan ang imong paghigugma nga kaniya. Ingon nga ang Dios nagsakripisyo siyang kagalingon alang kanimo. Mao nay una nga makita nato nga ang Dios nagsakripisyo alang kanato. Ikaduha na lang kung kita mo respond sa iyahang gihimo alang kanato. Ikaduha, kining kalipay. So dili maayo sa usa ka Kristohanon di ay nga wala niya ang kalipay or dili makita diha sa iyahang hulagway ang kalipay. Kay usa na sa gitan-aw nga kinahanglan ingon nga nakabaton kita sa hulagway ni Kristo, naa po gyud ang kalipay. And then kining kalinaw, kinahanglan naa pod kay kalinaw diha sa mga kinabuhi. Dili niyo paharion ang mga kagubot, dili niyo paharion ang mga dili maayo nga makapalibog lang sa imong nahuna karon. Kinahanglan nga paharion nimo ang kalinaw, ingon nga ang Dios pabor gayod sa kalinaw. So ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan nga atuan ning tinguhaon sa ato nga kinabuhi. Sunod, kining pailob. Importante kaayo nga mapailubon usab kita. Dili kita magdali. Kinahanglan nga dunay mga butang nga dapat kitang magpailob, mga kaigsuonan. Kay gi-design sa Ginoo aron nga masulayan kita kung unsa kita ka masinulundon sa iyahang kauboton. Kaluoy, usapod sa gipakita dinhi mao ang kaluoy
So kinahanglan doon na pud tay kaluoy ngadto sa atong isig ka tawo. Kasagaran ang tao maluoy diha lang sa iyahang suod, pero ang Biblia nagatudlo kanato nga kinahanglan kun mahimo ang tanan ato ang kaluy-an, labi na katong nagakinahanglan gayud sa kaluoy. And syempre kining kaayo kinahanglan nga ang kaayo ato pun ipadayag ngadto sa mga tao, dili lang kay sa ato lang pud nga kaugalingon kita maayo or sa ato ang pamilya, kundi ngadto gayud sa tanan, ingon nga kita nagasunod sa pagkamaayo nga gikan kang Kristo. Kay dili maayo nga ang kaayo nga atong ipakita mao lamang nga ang tawo na sa ato ang tapad or sa atong duol, atong gikaistorya apan sa diha nga mitalikod na siya, mipalayo na ato ang dauton, ato ang libakon. So dili na siya may tinuod nga kaayo or imuha siyang gilimbungan. So dili maayo nga imuha ng buhaton at ingon nga Kristohanon at balikwaot kaayo nga pamalandungon nga ingon ana lang di ay kataphaw ang imuhang pakita sa imong isig ka tawo. Kinahanglan nga ang tinuod nga kaayo mao gayoy madayag diri sa atong kinabuhi. Maduol man o malayo ang atong isig ka tawo, ang kaayo dili mulubad diri sa atong kinabuhi. And then pagka minatud-on manggihapon na siya na lang anaa nato ang pagka matinud-anon, dili nang kung sa itong gisaad atong pakyason, kung sa ato ang mga giingon sa miaging mga panahon ato anang kalimtan ug dili na nato tumanon. So hinumdumi ang kasulatan nagaingon nga kung oo dapat oo, kung dili usab. Ug kung dunay mo kapi niya na ingon si Ginoong Hesus nga iya na ni Satanas, iya na sa kaaway. So man mag-amping tapag-ayo sa ato ang kinabuhi. Kinalang aduna tay pagka maminatud-on diri sa atong kinabuhi. And ang sunod is ang pagka mapaubsanon. Dili nang aduna kitay pagka mapagarbuhon sa atong kagalingon. Kung magpaggarbo manggaling ta, dapat si Kristo lang ang ato ang ipasigarbo dinhi sa atong kinabuhi. Wala nagilain nga atong ipataas. Dili ang atong kagalingon, dili ang atong isig ka tawo o bisan unsa ba diha nga mga butang nining kalibutana. Dapat si Kristo lang ang mapataas dinhi sa atong kinabuhi. Siya nay mag-igo nga mopataas nato kung angayan batang ipataas sa atong kinabuhi o sa atong kaagalingon mga kaigsunan. Ingon man kining pagka mapinugnganon sa kaagalingon. So kinahanglan naa pug kay self-control. Kay bati kayo nga madali-dalion ta sa pagbuhat sa mga butang. So basig masayop na hinuon ta nang lang magbaton pud ta og pagpugong sa atong kaagalingon. O niya mamina budag mga advice, mamina budag mga sugyot sa uban nga makaayo diri kanato. Pugnan sa nato atong kagalingon kung nagpanikad na nang ato ang balatyagon sa pagbuhat sa maong butang. Kinahanglan dili ta magdali-dali. Pugnan sa nato atong kagalingon, kinahanglan nga mangita sa ta unsay labing maayo. Ato asang pangitaon ang maayong mga pamaagi giya sa ato nga kaugalingon aron nga dili kita masipyat mga kaigsunan. So dihang dapita atong makita nga kung nahimo nato kining tanan nga giingon dinhi sa Galacia 5:22 ngadto sa 23, ang giingon dinha sa unang Juan 2:6 nga ang nag-ingon nga siya na sa Dios kinahanglan magkinabuhi sama kang Kristo. Kung imuha nining nabuhat tanan, himaw kini siya bunga sa Espiritu Santo nan makaingon gid nga kita nagakinabuhi sama kang Kristo.
ug ato kana siyang padayonon. Dili nato na siya undangon. Kinahanglan nga ato ginang padayonon sa ato nga pagpadayon usab sa pagpangalagad diha kang Ginoong Hesukristo samtang usab kita nagapaabot sa iyahang pagbalik.